Mayong adlaw mga bay. Na ako sa bukid karon mga bay sa akong yutang na tawhan sa Binayan. Mag-apay ko og galay dayon. Ato ang ipari sa kuan mga bay kaning nilungag nga saging. Dara mga bay oh. Naglungag ko dara. Ato nang mukbangon karon mga bay sa waterfall. Moadto ka karon kuyogi ko niyo mga bay ni kaluto ani. Nara mga kabanat, luto na ang atong saging oh. Nilungag yun ato ang apay nga kalbo sa kamuti. Na ako sa sapa na mga idol oh. Tinaw king tubig oh. Padulong ko dito sa waterfall kay naman sa mga kuan, half kilometer ang gilayon mga idol. Nag-hiking na ko karon mga idol. Padulong dito. Kay dito ta magmukbang, ngakan oy. Puyugi ko ninyo mga idol. Hello mga kabanat. Perti ng singuta mga idol. Perti ng singuta hangak na kayo pero sulit ang atong paglaag diri karon oh, nindot kayong tubig oh. Naratong balon mga kabanat. Doon na ta mga idol. Maabot na ta karon sa waterfalls. Tinaw kayong tubig mga idol oh. Presko kayo. No, mga palibot oh. Sulit ni mga idol atong paglaag karon. Adto ta magmukbang sa waterfall mismo mga idol. Mga kabanat, dara naabot na ta sa waterfalls mga kabanat. Dara kong balon rin mga idol oh. Saging ganay apay. Kaon ta mga idol kay ligo tag kiwas ron. Ako pang ipakita sa inyo ang view karon. Guman ko kaon. Kaon sa ta. Mura ni pamahon ako mga kabanat. Saging with kalbos. Kamuti. Labi mga idol, banto kayo oh. Kulang kayo. Shout out ni Kabanat Jane Dalapani. Shout out idol. Og sakang Shirley Navarro diyan sa Tukuran. Shout out idol, og shout out sa Tibok Tukuran. Salamat sa inyong suporta. Nindot kayong background mga idol oh. Waterfalls. Bugnaw kayong tubig mga kabanat. Kining tubig mga idol. Mainom ni limpyo kay ni. Kaon ka mga bay. Napagan nyo? Sabay tulog. Sakang Kabanat Siri Dagandan sa Manila. Shout out idol. Sakang Elizabeth Gakang diyan sa Liti. Shout out Ibok Liti. Camping mga idol. Sakang Kabanat, ikaw lang og sakang George Cereales diyan sa Davao. Shout out mga idol. Sa Tibok Davao, shout out. Kang Maximo Gaas. Kang Unexpected. Shout out idol.
lumasuka mga idol ay oh. Puti ang wait. Kang Kabanat, Flor de Lina Ortiz, diya sa Butuan. Shout out, Tibok Butuan. Kaunta mga idol, saging. Sulod ko karon mga Kabanat, diya sa cave. Ako nang sulod ron. Tanaw na ko kung tayo sulod diya. Tinaw kayong tubig. Buyan nga puti akong gamit mga idol. Maligo ako mga idol. Ngit-ngit kayo sa sulod sa cave mga idol. Madlo ko. Lindot mo sulod niya, may flashlight. Karang palibot mga idol, kung ipakita ninyo ha. Ay, sorry. Para makita po mo sa surroundings ba. So, oh. Ano siya mga Kabanat? Falls. Tara. Ano siya palibot aning waterfall sa mga idol. Presko kayo maligo rin mga idol. Hindot kayo. Oo, kaluyo oh. Oh. So, mura to mga idol. Drill lang sa kukutob. Kita-kita sa sunod video. Salamat sa inyong suporta mga idol. Sa inyong pag-like, pag-comment o pag-share sa akong mga video. God bless ninyong tanan. O camping, kanunay. Bye-bye.